Binuok ko kadugay ben kapitana mo gawas eh. Sa pumagit. Ay sulod dali, gwapo kay kaglistahan po dai puro boy, banto di mo kadawat dayon. Umugan na ano man siya ako na nang mo haton sa imo. Ako na nang mo haton sa. Busy ko ka, ha? Ayaw ko na. Bakit spito nga pagkakuan ha? Kapitan ko sa inyong barangay, iyo kung ay ko nimo sa imong kuan dito. Ay, kana ko tubag ha. Usa ka gilautan ka. Naog de plano ka ba? Hello, Kap? Ay, Kap. Oo. Ay, ma-release na, Kap? O sige, Kap. Ani na lang ako na'y bahalag pahibalo sa mga katawhan ako diri, Kap, ha? Maayo, Kap. Uy, kay malipay po sila na nga makadawat na gyuday sila. Pasensya na kayo itong mga niagi, Kap. Ay, wajud ko'y kalibutan ato, Kap, ha? O sige, Kap, ako na silang pahibalon karon nga madawat na ang ano. So asa man sila patapukon, Kap? Sige Kap, sige. O sige, Kap. Ano lang ko, Kap, ha? Dahil salamat. Abot na ni maayo. Ay, kay muliw po din yung kapitanan ni. Abi ko batik-atik ra. Puros pagwapa. Sanin ko ano. Uy, kuan ba si kapitan ba? Misulong man dito kay Purok, no? Oh? Sabi niya aging adlaw. Ano daw? Ay, matatabi na nabot ito kay kuan ba? Kay Purok. Ay, kay kapitan. Yung mo di isa ko doon tabi-tabi. Ambot lang ganin mo. Si kapit isa ka babae. Tapos karon tanawa sa kuan, tanawa sa Purok. Nagpabanayad, bakun kay buhok. Sino balayad sila? Katong giti siya na puskig buhok nga kenting ko ana payatot pud kayo. Nya na unsa man daw to pagsulong dito? Ambot man kay grabe kay kasuko man kayo si unsa si kapitan. Kenting suko bundak ganitong sim dito ang portahan ni Purok no. Ano wala? Na. Inamay dito Sa labi nato. Isa jud ka lang nabitabi ni anak mo. Kasi ako to pagkatulog ka sa barangay, naghatod ko og listahan. Wala ang pagkagipang istorya dito. Ang ako ramang giingon na kuan. Kanang about sa tupad na to. Pero wala ko nagtabi-tabi. Di ko inanagbatasan eh. Di ko inanagbatasan. Jud sila. Atong payati sa Nya gwapo daw ang resulta siyang balayad kay mang painana po ko ba. Gopo uy, gopo kay ang buhok karon wala di kakita. Wala pa. Untong nakita. Nya pila daw. Gana kay si Purok. Ambot lang pag pila pud ka to. Pila ko pasan. Narilis na ba si siya giuna ba no? Punta ka balo. Bisig sige una. Basi. Tuon pangutanan na karon di. Yes, may paadtuan na lang dito. Apil ka? Apil na siya sa listahan? Murag.
Napiliin ito na, may balaan na dito sa tabi-tabi ba? Dili, ikaw, day? Dili, oy! Simbang ko! Uy, ata ko barangay, no? Ano, gikit ko barangay. Di ko babatasan ako magato-dato ng istorya nang. Ang ako lang maayuhon nga balita. Di ko mga nanay-nana. Magato-dato. That's the truth. May aso makumkum, no? Gani. Na. Ang tabi ba sa first cup ba? Kaya nakitaan man daw dito sa bando na siya ka kuan. Kairing-iring? Iring-iring. Ano ang balita? Yo ka iyo ang istorya karon. Asa daw nga abandon na nga balay? Suok daw. Si Kap o si Pers kagawad? Ay, katong dito sa Tumoy, dito nga balay. Grabe. Wala na na dyan sila kalad. Hindi ka dyan sila nang masaktan sa tao. Budget? Isa pa po din Asa nag-istorya. budget? Isa po din nakakitaan na sa ilaha. Si katong payat ito. Biglagan, di kayo notice mo sa dali naman. Sige, magubig-ubig o gabi. Bad lang mga tunay. Ito ning lugar ni. Marikis na dako. Ni sure, Jud na. Buro ko basig na. Siguro po nakakita. Kakita ka? Kita ka? Kita ni mo? Gwapa ang babae. Giunsa man. Sa man, miscommunication man eh. Ito ang translator unta. Dugay na siguro na sila nag-iring-iring, no? Dugay na siguro. Nakahadlo ka na, kabalo na kayo ang asawa, anak. Patay din sila. Impas na sila masakpan. Wala din. Kap! Oy! Maayong mundo! Ay, Pagtawag niyo, niabot na yung ko Kaya kay... nga ako ipalabot si Oo, Moko. lagi. Ginoo ko kabal ka nabi ako ilang karong rasa. Gani kap mo. Ginoo ko ninyo ay. Filipino time ka mo ba? Labi tawag duga ngayon ako. Simog yaw-yaw. Karoon nga. Nanang kwarta mag. Eh, ikabili kayo. Dali, gani kuno nga. Huwag daw kipatiwas ang kuwan sa akong buhok kay... Ay, ba ka malay ka karong lang na. Nagbabalayad ko, oy. Kaya Kaya ayuda na siguro po sa laing barangay. eh, wala. Kap, ginilibya dyan ko ng barangay, ha? Nasentro lang ko sa may ano, dapit. Wapo yung buhong pagkatira ba? Oo. Si ano nga nagtiraan ni? Si Daniela. As Daniela. Daniela Tigidig ba katong naikuan nga pagmahay beauty parlor? Lamit siya, lamit siya. Wapo siya dito sa resort. Dito ka magpariban ka, sunod. Saan niya tuwa ni karong? Kap, dapat ko dili kay dana makaangtupad no. Kap, pasensyahin na kung mga niaging anuhan na wa jud ko nakabalo gid ato bitaw kap, uy. Asus ginoo ko sa gaila lang siya ang tao magkamali man jud purok. Ginoo ko natural man jud na. Kamali di ko kapitan ko. May gani ka po, agad naglumot kap. Niya sa may stories mga kuan dito sa mga. Ay, okay daw kay ka nga pagka-kapitan gid ko na. Kapitan ng eleksyon. Okay, i-release na ang kuan, na-release na daw ang tupad na sila. Oo, nalipay sila. Pagka-okay di ang kapitan di uy ko okay man jud kay na siya, wala man na siya jud kuan. Oo, sa ulat man tayo. Babot ko pila ka tuig nilin ko ng barangay na. Mo kay man ako gipasabot din ako sa nga ayaw mga tao nga si Kapitan D. Bilib dito sa mga purok. Ngayon, Gani. karong eleksyon puhon. Kasi Ako na kalimtan ba? ko nimo. Ako na bahala sa mga katawahan na kay pira. Di na kami mong purok, tagaan ta kagwan sa barangay. Tinuog ka kap? Ay, pagsaba sa uban. Okay? Ay, pagsaba sa uban, tagaan ta kagwan sa barangay. Mo na akong sekretary ka. Dili po sa treasurer ka diretso. Kay bay makamu ano kwarta good. O tama gid ka kap. Tama gid ka. So ano ba di na to taas mo ng Ay, istorya? sige, oo, kadali lang. Ako sa ano nila. Ya, ako sa ihapon daan ha, kaya basta makaingon na niya mga tao. Kasi may lahat ng reklamos ko, di pila kaug, pila adlaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, okay na nakap ay na lang. 12, 13, 14, 15. Ano siya? Ya, ikaw na bahala sa mga kuwan dito. Oo, ako na ano na ako na daan, liquidate na ako na daan tanan. Salamat kayo. At least gikumpleto gyud mo kap no. Ikaw na bahala. Wala na ba ko'y pirmahan kap? Wala na ilan na, kay salig mo ko sumuha. Sige. Sa ikaw lang sunod ko karong eleksyon mo, daog ko Oo, ako na bahala ni dito. Oo. Kapay ang dag, anak gyud mga feedback sa tao dito sa mo ano kap na maayo gyud kay kang tao. May kung gidautan na po. Dili maayo gyud kang tao gyud aw. Sige, sige. Ano ko na Sige na sige. kayo, labo ko ilakaw rong urasa. Maayo gyud Dapat ka. yung meeting. Sige. O sige na, kay pero ko alat ta. Kompleto na, wala yung bawas, anak. Sige kap. Ha? Oo. Unya Di, po ikaw man ang diri mo lakaw, dapat ako ang mulakaw kap. Ihatod di ka di sa kogi. Ginoo ko. Ay, sige, sige. Bisita, biya ka na ko yung tampurok ko, yung marusel. Sige kap. O, sige. Salamat. Karon na-release naman ang tupad nato. So mulinya lang ta ninyo ha. So di lang ta batingala kung murag medyo gamay-gamay atong madawat kay naadyo ni siya yung mga bawas-bawas kay gigasto sa barangay nato. Hinaot ko na makasabot mo ana ngay para magapon sa tuwa kanang magipanggasto sa barangay. Kaya atong siya sa barangay barado na so gikuhaan ni Kap. Si Kap nagkuha ani. Wala ko'y labot ani. Si Kap ha. So dali linya lang mo dre sa isahon ta mo og kuan para ma-release mapirmahan na ninyo diretsyo. Sige una ka. May buntag puro. Ang buntag. Pirmahin na dira dapit.
Asa dapat diri? Dira ka na yung pangalan. Ay nganong gitabunan na dira purok. Sige lang, pirmahin lang. Ay di. Ah, Sige, wala na. Naibawas ni hatag 200 kay naay namatay. Naay namatay, naibawas 200. sa amo ani na ikaltas purok. Oo, ana gyud na. So pwede makakapian na. Oh, pwede mo maglamay dito. Pwede. Oo, Makadala pa may biskwit. makadala. Ang kani Bring house. Okay di ay. ay ayaw sa kani sa hakay para makasinabot ta diri ba. Ay sa pa ko na lang istorya dira. Para makasinabot ta. Oh, imo ni. So pa sa unahan magbahatag lang kay 200 dito ha kay dito man gud ang deduction. Ah, so dito pa sa unahan. Oo. Pero kani 15 ba nung ni nakuha na nako ang 500 kay ana lagi sikap bawasan daw. Ay para sa inyuha sa CR sa barangay Gabarado. O sa aircon. Kay ang aircon mahal 40 mil. Maabot ba din dito purok? Dili mo abot dito mo pa aircon. Maadto man po dito di ba kung anto mo di ba airconan man mo. Dili ikaw naman si Kapto dito purok. Mana ka pero sige na. Nakaw. Salamat Next. purok. Asa ni pirmaan mo? Dira. Unsa day na siya? Dili ta pirmahan lang na dira kay para makuha ninyo ang ayuda. Confidential man gud ni siya. Confidential. So ang Pila ang release ani di ay jud. Ginapasabot naman ako sa isa, wala pa rin kakadungog. Ang release ani 1.5, bawasan og 500 kay para sa barangay nato. Para sa asenso sa akong barangay. Tapos, dahil namatay 200, so 800 na lang inyo ha. O sige. Obligasyon naman na sa dayong usa man ni wala lang jud ko. Ko. Hay, magyaw-yaw pa man mo. Kamo nagagipang releasean diri. Dili man sa ingon ana. Trabaho raman ni, dili man ako pwede nga Pirma na akuan. gani. Ako man inyong kuano nga, igo raman ko nag-release sa inyo ha. Pulok reader raman ko, ngano pagkasadon man ko ninyo. Ano? Oh. Okay na. Ang 200 ana ha dito sa sa nainamatay. Wala ko ha gayo. Ay, kung kamo sunod namatay, kaysa may mo release ninyo. Next. Ayo kaya ko tanan ha, way kuha, way bawas. Way bawas. Walo ka kaanak no? Oo, dipat lang way bawas. Pero man ako daan. 2,000. 2,000. Oh. Way yung way bawas. Sige na, pasi na. Man yun. Pasi na, sige na. Okay na na. Kaya ko niya purok ha. Next. Oh, okay na, ay nagpirma. Wala na pirmahan. Wala ka na nagpirma. Wala lagi amount sa kabutan ka. Di lagi. Ay purok. Wala na, ay na mo sigpirma. Kulang pa man pamayan sa tindahan purok. Oy. Okay, wala na. Maora to ang i-release ni Kuan sa next year na daw ang second batch ha. Kung naapay second batch. Bila mo. Koltasan pa man ni Gisinto. Unsa naman ni itong kuan? Sikan ba siya di 500 na lang siguro. Wala jud ko kauyon aning kuan na ba? Unsa po ni si Purok no? Ang kuan po ang dagway. Susunod ko wag daw kwarta. Nakabalayan siya mo. Ya pang Iba kalkag ba kayo itong nag-i-adlaw? iya pang gi. Awa ka nakabalayan Aguan ang kuan. Ako di jud ko pumakal. Ako edukado ko nga tao. Kabalo jud ko. Kailangan lang jud ako kwarta. Wala amount. Ano man lang sa tabong-tabungan. Ano ni klase nga kuan? Ay wala jud ko kauyon ani ba? Ang pinirmahan ato permiro pa 2,000 sa ato adyo gikan dito sa kuan sa Ay dito sa pikas kuan. 3,000 man jud ilang ha. Dili ko lang. Kulang pa ipamayad sa tindahan. Ayaw mo si volleyball dira kay napay nag-release dire sa Kuan. Ganun mag-volleyball man mo dira. Huli na pa. Siya pa dire sa ayuda. Di mo tanawan tagbo. No gani. Ilan ako gilili pati baga sa suloy. No gani no. Ar ko kadaghan pa sa kwarta niya. Dagan pag wala na releasean mang gud ha. So, Ang kuman mo wala pa ni sipot. Ang mga dito talaga na kwarta. Kapay na kuan. Kapay na kwarta. Kabalayan siguro. Dami sa buhok. Nakabalayan. Sunod anin makabalayan din siya. Okay na. Next time na punta kay maayo kay ano ni kapitan. Ay, at least nahuman na.